Nagkadaghan ang mga amazing things nga atong i-look forward samtang nagpadayon pagsidlak ang ikaduhang semana sa September. Ang unang magpasidlak mao ang Leaders Convergence karong September 21, 2 p.m. Ang atong kaunuran nga nagkayo na to make disciples ato pagyong pakayuhon. Kung humana ka og Victory Weekend, invited ka sa Making Disciples 1.0. Kung asa dunga natong tukihon og sabton pagmaayo ang principles sa discipleship. Register na! See you on September 28 o October 5. Ang pamilya ang pinaka-foundation sa atong society ug kahibawta nga dili sayon ang mag-raise og family. Mauna nga ganahan need to be there for you sa kada milestone ug experience nga inyong atubangon. Share life with us. Apil na sa family life. Sign up lang sa Get Connected booth. Sa atong youth service, magpadayon og inspire ang atong series nga 5. See you this Friday at 7 p.m. Emergency response. Let's give more light and glow to our shimmering September. Ganahan need to be connected with you. Yes, you. Pwede nimo i-approach ang atong mga leaders or adto lang sa Get Connected booth. Together, let us honor God and make disciples.